Gililungan mo sa Ginoo ug dili kami. Di ba? Gililong sa tong Ginoo sa mga manggilamon nga tao. Nakaroon ng pangutana. Unsa may kamatuoran. Unsa may kamatuoran nga gitudlo sa mga pinili nga nasod. Nga wala gipaagig sumbingay. Unsa may mga specific na sa mga pinili nga wala sa uban. Ha? Unsa may mga specific sa pagwali, pahayag, pagpadayag, pagpaila sa mga piniling nasod, sa kaduhang higayon sa pagbalik, nga wala ninyo ug di po pinagig sumbingay. Ang tubag niya, ang kamatuoran nga ang Ginoo ning balik so gadalas bagong pangalan, kini gipadayag sa gamay lang nga kaalam sama sa mga bata, pinaagi sa Espiritu Santo, wala sa mga manggil alamon nga tao. Mao ni ang wala ninyo makabot nga kahibalo. Di ba?